Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bag-ong bayani. Sumpayan ta karon ang suwat tampo nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Oliver. Nakalarga ko og Jeddah, Saudi Arabia. Kauban gihapon ako si Bai Jam. Apan wa na mi makauban tungod kay managlahi man ang among employer. Nahimo na kong suod nga higala si Bai Kaloy, laing company driver nga akong kauban sa usa-usab ka Bisaya. Nakailasab na ako si Ma'am Bella. Nibati ko kaibog niya. Apan imposible alag nako nga mahimo siyang hinikukma kay unsa ragud ko. Apan nakalitan ko sa diyang si Ma'am Bella mismo may nangita og unang move aron makauyab gud mi. Nagkarelasyon gud mi. Gani niabot mi og usa ka tuig nga puno sa kamalipayon. Pero sama sa uban nga relasyon sa sinugdanan radi ay malipayon. Gipanghambog na unta nako siya sa akong kinikanan sa Pinas. Apan nausab siya. Hangtod nga pinaagi ni Bai Kaloy, ako nasaran ang hinungdan sa iyang dako na kausaban. Gusto ko ra untang taguon, apan mura na ko mubuto sa kasakit na sa akong palatiyas. Unsa na may plano ni Moron para natong duha, Bila? Naunsa ka? Ngano ka, Oliver? Di mo ka klaro nga kung ipangutanan ni mo? Unsa ba na klaro ni mo? Ang banga sa rabo? Unsa man tayo nasukaan mo na ko, ha, Oliver? Gusto lang nga imong tuganan sa tinuod, Bila. Kung unsa na mga chismis nga kung naibawan, nga namoy sikretong gitago na ako ni Mr. Jamil. Wa, Oliver. O ayaw ko pugsa sa pagpatugan kay wa ko'y gitago ni mong sekreto. Sakit na kaya kundukan. Ayaw tang kugbuanga. Kung ipatugas, Bela, pulos din ay. Ispisuhag bakak bay hanay. Di hilabuan sa bakak ko ni Mambila bay Oliver. Plano mang tanak ko nga seryoso na ko siya bay. Ipanghambog na gunutan ako siyang papa. Discourage sa mananon ko. Naarag na mo bay. Basta kay nakaila na ka og unsa di siyang klasiha sa pagkababay. Mayaman akong sugamaka nini eh. Ska malasag yun. Panidi lang bay. Basin pa daig makonsensya o mag-usap. Bay Kaloy. Nagpadaan ako kwarta, ma. Gikuha na ni mo sa remittance center, ma? Oo, Dong Oliver. Nakuha na. Salamat kit kaayo, Dong, ha? Ay, lipay in taon kayong imong amahan kay wagid ko numini mo pasagdik. Kutobs kong mahimo diri, ma. Maningkamot lang yun ko. Salamat in taon kaayo, Dong Oliver. Di ko magpasagad diha ninyo, ma. Kaya naibawag yun ko og unsa ang kalisod diha sa ato. Mr. Oliver, is there any problem? Sir Jamil,
There's a gossip scattered here that there is something special between you and my girlfriend Bella. What is the real score behind it, sir? It's nonsense. You're just wasting your time, you know? Oh. We're just friends. Nothing more, nothing less. Excuse me. Wanyang ko na. Nagparehas lang silang duhog si Bella. Sultihan ko baka aslas mama ug papa bahin sa kong personal nga problema din sa Saudi bay, no? Aw, sultihin na lang bay. Disod sa kayo og di na lang pud nimo sila pahibawon sa tinuod. Ay, wala mo kasabot ang sitwasyon karon namo ni Bella. Ako pa nimo, kung di naman lang gani mong duha magkasinabtan hay bay, ay pag magbuwag na lang gid mo sa tarong. Oh, Bitaw, pagbuwag na lang mo eh. Puslan man nga, di na mo magkasinabot pa. dili bay. Tungod kay gimahal ako sa Bella. Di na ko kaya nga magbuwag mi, bay kaloy. Wa gid kasalig nako, no? Imo man gyud gisunggal og pangutana si Sir Jamil? Giklaro lang nako unsa gyud tinuod. Kay di lagi ko gusto nga magdahom sa wa. Pes may pagmagbuwag ta. Bila, usa gyud ang imuha. Pakalitan mo sa tanim mo. Wala ko makauyon ang batasan nimo Oliver. Insecured ka nga wa kas lugar. Mahal talang kay ka. Ug dili ko gusto nga mawa ka nako. Di ko gusto nga mahitabo pag-usap sa kong kinabuhi nga gibiyaan ko sa babae nga akong gihigugma. Wa na magitingali pagbati nga rin ako sa Bella. Di naman siya kamaong musabot nga maong nagsilos ko kana tungod kay gimahal na ko siya. Sumayangin akong buhaton. Unsa man. Nagbuwag gid mo ni Bella, bay Oliver? Bay kaloy. Bay. Bay. Nung sabot taong ka. Babae nga way klaro, imong hilakan? Uy, di na deserve ni mo bay, uy. Sakit mo kayo sa kusaon ako, bay. Magpangumot man yun ang akong kasing-kasing. Sa kasakit. Kalimti si Bella, bay. Dawata ang kamatuoran nga, wa na mo. Move on na lang. Wala yung maayo ni mong buhaton. Sa'yo na ka musulti, anak, kay di magod ikaw ang nahimutang nas kong dapit, bay. Praktikal mo ko, bay. Di mo kong magpakabuang o babae nga sa akong tanaw. Ego ra kong gikalingawan. Oh, bay kaloy. Forgive and forget, bay Oliver. Sakit. Pertig yung sakita, bay. May lantaganing ikamatay, bay. Bay Oliver, uy! Bae na eh! Hello, Dong, Oliver. Maayo kay nanawag ka. Ma, nanawag ko kay... Huot kay nga kundugan.
nagbuwag mi sa akong uyab diri ma. Ay, pastilan. Ayaw intahon pa daan ang pagbati, Adong. Sakita ni mapakyastas gugma oy. Nahitabo na sa dako tong gipasakitan kong aya. Sa diyang nibiya siya nako og wa na gyud pakita nako ma. Dong, dawata na lang gud ang kamatuoran nga dili gid ka mo maigilatid sa inyong kapalaran ng babayhana. Gimahal ako siya ma. Gigugma ako sa Bella. Tuod di ay, na ako'y ibalita ni mo, Dong. Unsa man na ma? Nagkita mi ni Aya sa usa ka department store din his ato. Unsa? Binuang. Tinuod lagi. Hinian na siya, Dong. Nabalik na si Aya. Og iyang gipaila nga rin namo ni Papa nimo ang among apo. Ang inyong anak ni Aya. Usa ka batang babae, Dong. Ay pagkaliwata lagi nimo, Dong Oliver. Oh. Si mama ba binuangan na dyan ko ni mo eh? Tinuod lagi. Og, Dong, daga pahangtod karon si Aya. Unsa ba? Babay ang among anak nga gipakataw ni Aya? Tinuod bitaw ka ba? Tinuod ka? Ay, lagi, Dong. Og, gipasabot namin ni Aya bahin sa iyang pagpalayo. Ay, nahiubos ko no siya nimo kay feeling ko no niya maski palabi pa ko no nimo ang imong ambisyon. Ma, wa ko makasabot sa akong gibati ron ma. Kalit nga napapas ang tanan ako mga problema din ma. Kung mao na bay, angay kang malipay kay wa mo lang dam ha. Naday inahan og anak nga nagpaabot nimo, bay. Sagol nga akong gibati karon bay kaloy. Kinsa may pilion nimo? Si Mambila nga binuangan ra ka. Bitaw, ang tinod nalipay ko, pero silang bahin, makagul sa doon naon. Ang ako lang og igorang gipalaom nitong Aya sila si mama ug papa. Unsa man siya makuha niya kung mupalaom ra siya bay, di ba? Gusto juga, bay kaloy. Kumusta man ka, Oliver? Okay na. Hinahinay na kong gidawat ang kamaturan. Nga dili ka para ko kundili alang giday ka sa Arabo. Oliver? Arabo giday makalipay nimo. Dili ako. Lahi ramang gid eh. Kay kalit man lang siyang nausab ti rin ako. Oo ba? Di po nagaba ang tawagan na, no? Bila? Lain ako ni mo, Oliver. Di na day ko ni mo, love. Ambot lang uroy ni mo, Bila. Bawi asa ka kung ikaw ni Jamil, pe? Anong bawi umat nung kunuti ka? Imaw mo kong iapil-apil. Suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, muingon. Hangtod sa sunod di kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.